welcome back to my channel. Please don't forget to share and subscribe. Shout out to my all subscriber. Hi Lee, ganda. Hi Lisa. Hi Philippines. Hi Jansan. Itorta mo sa amo ang balay. Dili gini amo ang balay kung baga nagarent lang mi diri. Naami diri sa New Zealand nagapuyo. Tibuok na kong pamilya. So come, sulod ta. Mo niya mo diri. Kani first door sa ako ang anak nga dalaga. Si Aina mo na iyahang bedroom. Okay, susunod. Adto ta sa master bedroom. Mo ni ang master bedroom. Mama and Papa. Dari ang master bedroom. Next. Ihimo na mo ni kay in 3 weeks time mamalhin ni og balay. Excited kayo kay 2 years to gravidary. Mabalhin po mi rent lang gihapon sa dili siya ingon amo ang hopefully makapalit din amo ang balay. Mo ni amo ang living room. So mo ni amo ang sala. Sala lang diri. And then third bedroom. Third bedroom. Sunod. Ato ta sa kitchen. Kitchen. Hindi kayo siya dako guys. Moni ang paadtong kitchen. Napadi ay. Nga nagsapatos. Pasensya na sa sapatos sa ako. Wala na arrange. Okay. Susunod. Ato ta sa ikaapat na room. Mao ni among ikaapat na room. Dari ang mga girls. Sa dahiran ng kalat dira. And then adto ta sa bathroom. Mao ni amo ang bathroom. Mao ni ang bathtub, shower. Pwede ka maglamay-lamay dira. Maglamay-lamay. Sunod, ato ta sa kusina. Mani ang munting kusina. Amo ang rep. Saan na to? Rep na mo. Wala na'y unod. Wala na'y unod. Amo ang rep. Mani ang style dere. Freezer tanan. Dere. And then, gas range. Mag-rent tayo ang balay, nana siya built-in nga gas range. Dili na mag-problema ang mag-rent ang mga tenant. Ano ang gamay na sink. And then, ang table. Kasi ang free lang yun is ang gas range. Pero, na ay mga balay free dishwashing. Pero, excited mi sa mo ang balinan kay na dishwashing. Sunod, itata sa amo ang laundry. Laundry area. Morning laundry. So, morning mo ang drimiga washing na mo. Ano ni siya, automatic na, diretso na, laba. Pwede ka mong laba. Mo na mo ang toilet. Toilet na. Dami mag... And then, morning ang gawas. Makita natin sa gawas. Morning ang gawas. Dami nag-barbecue. Mo na mo ang gawas. Ayan. Sampayan. Okay. Salamat sa pagtanaw. Hope na enjoy mo. Abangan ang bago na mong balhinan. Thanks guys!